Gipangsangat na lang ni Nanay Elizabeth ang ilahang mga sinina, kubyertos ug uban pa nilang gamit aron dili makab-ot o maanod sa baha. Bisan asa nga bahin sa sulod sa ilahang panimalay duna kay makit-an nga gipandayng butanganan og gamit. Gimugna kini aron nga ipangbutang ang gamit kung halimbawa mutaas ang tubig baha sa ilahang lugar. Oo na ma'am, wala na naog-naog na, nasa taas na. Wala na naog-naog. Naog lang may kanang gamiton na mo. Kaya in case kung para sa atong niagi ma'am nga lawom ang tubig, wala gyud minadala ba. Lubog tanan. Uban ang 5 ka anak, dalasab ni Rocher ang mga gamit, isa-isa kini nga ginabitbit sa waiting shed aron dili maapil og kaanod kung mubaha man. Di ka tarong tulog ka, magbantay sa baha. So, gano'n, magbakwit-bakwit. Antag dili magbakto, sig baha, oy, kayo sig ulan-ulan, mangkon, mga sa mag-ulan, magbaha man yun. Ning rainy season, dunay pahinumdum ang buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kun PDRRMO Sarangani alang sa mga residente niini. Kung nakapuyo ka daplin sa sapa o dili baka sa mga flood-prone areas, kinahanglan matud pa nga mamahimong alerto. Ug kung mapamatikdan nga nagataas na ang level sa tubig baha, kinahanglan dili dayon magduha-duha nga mobakwit. Ang kaligtasan natin ay nasa sarili nating kahandaan. Kaya dapat maging handa po tayo sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa ganitong uri ng panahon ngayon na pabago-bago ang panahon, na makakaranas tayo ng malalakas na pag-ulan, lalo na ngayon sa panahon ng pagpasok ng panahon ng tag-ulan. Gani pwedeng mamahimong temporaryong evacuation area ang mga gym sa maong lugar. Alang usab sa mga emergency hotline kung dunay mga kalamidad o dili baka trahedya nga masinatian, pwede kamong motawag kun mo text sa numerong makit-an sa inyong TV screen. Kini si Liza Labajo, in the heart of changing lives. Brigada News.